#SpreadKindness. Ilabi na karong Pasko mga kapuso tungod kay ang Tree of Hope nga programa sa Marco Polo Plaza, Cebu kauban ang GMA Kapuso Foundation ug GMA Regional TV opisyal nang gibuksan. Clashers kauban si Golden Caniedo malipayong midalit sa ilang mga awit alang sa mga kapusong sugbuanon. Atong sayran ang dugang detalye pinaagi ni ining report. Opisyal nang gibuksan ang Tree of Hope sa Marco Polo Hotel kauban ang GMA Kapuso Foundation ug GMA Regional TV. Sa sulod sa siyam katuig nga partnership, mukapin na sa 1 milyon ka pesos ang nahipo sa GMA Kapuso Foundation. Tumong niini nga makahatag og kalipay ang labing mga nanginahanglan ning Christmas tree with a cause. We really want to take care of the people who are less fortunate in our neighborhood. We want to give back to those who really need the help. And together with GMA and our Tree of Hope, we are able to do that and help many, many people. We've raised over 1 million pesos in the last 7 years, and we intend to raise more in the future. Kung naay mo palit ng Christmas balls, nga ihang nila sa tree, in other words, donation na nila sa Kapuso Foundation sa GMA, they get a chance to sign a ticket, a raffle ticket, and get a chance to win a round-trip ticket Cebu-Hong Kong, Cebu. Kini ang nagsimbolo sa #SpreadKindness sa mga kapuso nga gustong motabang karong Kapaskuhan. This is very timely because we're capping the year, our #SpreadKindness campaign with the Cebuano helping spread good deeds for people who are in need. As they say, there's a greater blessing if you help those less fortunate. And this is a good way to contribute to that cause. Matag Christmas ball, mapalit sa kantidad nga tag 200 pesos nga ihatag sa GMA Kapuso Foundation. I wish to have a violin. Samtang midalit og mga awit ang Clashers, uban nila ni The Clash winner Golden Caniedo ug mga finalists nga sila si Anthony Rosaldo ug Gareth Borden. Ang ilang performance may hatag og kalipay sa mga mitambong sa maong kalihukan. Samtang sa wala pa niini, natuman ang mga damgo sa mga fans ni Golden Caniedo human sa Malampusong Kapuso Fans Day. Dayag kaayo ang kalipay sa mga Kapuso fans nga mitambong niini. Uban ni Demi Hernani, Cecil Kibod Castro, Balitang Bisdak.